basig dako-dako na to sila kay basin pwede na ta mamaligya o mahal ra bang kanding karon. Unya karon mahal ra ba kayong karnis kanding dayon pangitaon pa kayong mga karnis kanding. Basig okay na to sila baligya. Ang tuon ko na. Hapit na ko maabot sa kandingan. Asa ka? Nino, manasa kay kanding. Naa, kuy ka. Usara di naa. Muari na ba to si kumpare nga iyang tatong lantaw ng kanding nga okay na ba to mabaligya kay iyang karnihon unya. Karon akong pananaw akong kanding, muro mag-itoy. Makauyan ka ni siya ani kandingan, ako lang huwaton diari. Diari ra ba to among sabot ni pare nga makikita mi nga para iya tinta palito ni akong kanding. Maluoy yung pagkuha ng kanding perting ituya. Gamaya. Unya makauyon ka ni siya ni akong kanding nga. Mare. Pare. Oh. Dali lantaw kasi mong akong kanding oh. Oh, saktuha pagtangasan ako Mare oy. Nana ka diha. Nasa ko lakton ba? O karon pa man ko naabot diari pa rin na akong tunggi. Kuan nga diari jud ta magsabot nga makikita ka nako nga para makitaan po din mo akong kanding. Oh, mao ni imong ingon nga farm sa kanding Mare. Mao ni. Mao na akong farm. Kaya kinural. Ano sakto kinural? Kaya asa mo kanding? Ano ka na sa sulod magkauyon ka ana pare. Matay Mare mo. Mura man ni. Siksi mo gani mong kanding Mare. Unya di ka kauyon ana pwede na nakarnihon. Amada gino na nagkarni Mare. Murag dakot pangina pare Mare. Pila may kuan mo na. Mga 3,000 ra pare. Mahal ba na kanding karon? Di madag 2,000 Mare oy. Di na madag kuan, 1,000 lang. Di pwede pare kay dako na kay gastuan na. Kani si Pedro atiman aning farm nako wa may klaro unang tawon na iyang gibuhat. Nagisgot man gato Mare nga imo ning ibaligya ko nimong farm. Ako sa man to gitan-aw kung okay ba ang pag-atiman sa akong farm. Kung dili okay ako ni baligya pangitaan ko nig bayar ako ni baligya. Oh, sakto kay Mare kay ginahanglan sa kuan kay naawi kanding sa bagay ako ipamutang diri ba. Ako ni palit ani. May pa ikaw na palit ana. Okay, pila man ni baligya ko. Ato na lang na sa buton. Sa butal lang tana. Oh, sunod magkita taton lang sa buton pa. Okay. Mga kuan. Kay ugma karon na ang lakton ron. Iya ini ka ugma. Kita ta ugma. Sige, kita ta ugma. Okay. Kaya una lang ko Mare. Sige. Sige, una lang ko. Nya kay akong kanding, ganahan pa kana. Oh, basta ugma sa buton ta na Mare. Ares ako Mare oy. Sige pare. May noon ba nakauyon si pare sa akong kanding nga purti maggamaya. Nakauyon pa jud siya. Kana. Salamat ay. Diari na lang ko muhuwat ni pare kay diari man to mong sabot unya dapit man pud sa dalan diari jud to siya moagi so magkita jud ni diari kay magbayad naman to daw siya ako na lang paabuton mayon ta to mobayad na karon si pare no para na anak ko'y kwarta ba makaduwa na jud kog tungit inaot to bayad na siya karon. Pare. Oh, pare. May noon, pare. Nari ka diya, Mare? Imong gitinuod ang atong sabot, pare. Ay, muari ko, Mare. Interesado lagi ko na imong kuan lagi. Lagi ng lugar, pare, kay makabuhi jud tag mga kahayupan ba. Okay, kasi mga kakahuyan ba. Lagi? Bugnaw. Naman ay ampay mga kanding. Mao jud. Nya, ang mga kong problema ni pare kay, Mare kay, way abli ang bangko. Way abli ang bangko. Wa ko kada kwarta rong adlaw. Noon saon man ni nato pare, sabutan nato ng kwarta. Aw, ko ani lang ni Mare. Ani lang ni Mare ha.
kung makuha na akong kwarta, moadto lang ko sa inyo. Ihatod lang. Oo, ako ihatod sa inyo. Oh, sige. Para kuan yun, para klaro gyud nga akali bayad gyud ko. Oh, sige, para sure ba nga. Oo. Maprinda jud nako kay basta wa jud kay kwartaan ni. Problema jud ko. Ay, kabalaka na marin, bayaran tara. Ah, sige pare kay. Hinaot pare nga. Imo nang tinud-on pare kay. Oh, tinud-on ta na oy. Bayaran na. Akong kanding dito way kabutangan oy kay si magsigi ag-agi ng sige na naplin na sa daan eh kuyaw kayo Kani nindot ni siya pare kay murag maka pahuway jud maayong kanding ba. Oh, lagi kay layo lay mingaw sad gaway mga balay. Mao. Nairagang mga sagbot. Sige, pare. Rabian dre. Mao na to pare makikita lang ko nimo dito Okay, sa may balay. madto lang ko balay sa inyo kung sa Sige. makuha ng kwarta. Sige, pare. Okay, gigi pare. Asa ka ni si pare uy. Karon man unta among sabot nga magkita mi di ari. Unya wala jud siya ni nagpakita. Unsa ka to iya ha? Mura nagpasalig ra to. Mura gugmang gipasaligan taw niya. Gibiyaan man di eta. Kani jud si pare. Amo ang sabot sayo. Karon udto na hapit na hapon. Nagpakita sa kuha. Kung ipadayon pa jud to ni pare iyahang kuan nga mopalit ra gihapon siya sa akong farm o sa akong kanding, mas maayo nga imbes 3,000 among sabot, himuon ko tog 4,000. Kay sayang kaayo akong oras. Wa ra gihapon sa naabot. Wala ko'y nahimong trabaho. Mao ako tong patubuan to iyahang 3,000 sa akong kanding. Himuon ko tog 4,000.